Atol sa first quarter meeting sa City Anti-Drug Abuse Council sa Zamboanga City, migawas nga kinahanglang pakusgan ang implementasyon sa Barangay Drug Clearing Program. Kay namatikdan nga 27 sa 98 ka mga barangay sa syudad ang cleared sa illegal nga droga. Hinungdan nga nagpagawas og suwestyon ang opisyal sa PDEA-Zamboanga nga si Sharon Ominga nga kinahanglan ang BDCP orientation seminar sa mga barangay officials ug ubang hingtungdang ahensya. Apil sa suwestyon sa opisyal nga ang PDEA ug ang kapulisan sa Zamboanga ang mag-orient sa mga barangay officials. Sumala sa report ni Ominga nga lalom na ang drug affectation rate sa Zamboanga. Sa 27 ka mga barangays nga cleared sa illegal nga droga, 17 niini gikonsiderang grabing apektuhan ug napulo ang slightly affected. Sa nahibiling 71 ka mga barangay matud sa PDEA, 8 niini ang severely affected sa illegal nga droga, 59 ang most affected, 3 ang slightly affected ug 1 ang unaffected nga mao ang barangay Pangayupan. Sa record sa PDEA-Zamboanga sa milabay nga tuig 2024, nakaaresto sila og 1,888 drug personalities, din 29 niini ang high-value targets ug miabot sa 59,189.39 grams sa illegal nga droga ang nakumpiska nga mi-increase og 2,573% kung ipunon ang tulo ka mga nanglabay nga tuig nga mga nakumpiska. Atol sa meeting na report sa DILG Zamboanga City nga 11 ka mga barangays badak ang wala na nagfunction. Samtang 59 ka mga barangay sa Zamboanga ang gikonsiderang highly functional ang badaks ug ubos sa guidelines aduna kini madawat nga cash incentive nga 50,000 pesos.